pagbasa, gipakaon ni Eliseo ang mga tao nga na gigutom. Ug sa Salmo giingon nga kitang tanan pakanon sa atong Ginoo, nga ihatag sa atong Ginoo ang tanan natong kinahanglan. Nya mo sa kini sa Ebanghelyo may tungod sa pagpakaon ni Jesus sa 5,000 nga mga lalaki, dili pa kauban ang mga babay o mga bata. Kini nahitabo ang milagro sa atong Ginoo nga iyang gipakaon ang daghang tao tungod sa iyang kaluoy sa mga tao nga daghan nga nisunod kaniya sa layo nga lugar. Wala sila'y makaon ditong dapita. Unya nangutana siya sa iyang mga tinun-an, asa man kita mupalit og pagkaon para nila. Unya dunay usa ka bata, no? Sa daghan nila, bata pagyoy nihatag og pagkaon para sa tanan. Paghuman og blessing sa atong Ginoo, ang tanan nakakaon, duna pagyoy sobra. So dako gyud ang milagro nga gihimo sa atong Ginoo. Atong panalandungan karon ang gisulti sa atong Ginoo, asa man kita mupalit og pagkaon para nila. Kay naani ka ng challenge sa atuang tanan nga kita kung dunay kinahanglan ang uban, kita mulihok para ihatag ang kinahanglan sa uban. No. Maluoy yung taon tanong kung naay mga panghitabo, maluoy ta. Pero tama lang ba ta sa kaluoy? No, magunsa man ang atong kaluoy kung wala tay gihimo para mahatag sa tao ang ilang mga kinahanglan. Muna ang invitation karon sa atong ebanghelyo, no, naluoy ang atong Ginoo ug siya naghimo para makakaon ang tanan. Mausad na ang invitation nato karon, no? Labi na karon sa panahon sa pandemya, daghan kaayo ang naglisod, daghan kaayo ang nanginahanglan, daghan kaayo ang nasakit, daghan kaayo ang nangamatay. Unsa may atong gihimo? Unsa may atong gitabang? No? Basig mo yung Father, nag-ampo man mi. Kuha na siguro na, ano? Kanang sapat na siguro na, no? It is enough. No? But it is enough to pray. It is enough to pity them. It is enough to feel sympathy for them. Or mas kinahanglan nga kita muhimo ug mga kanang kuan para makataba, para mawala ang ilang kagutom, para mawala ang ilang kasakit, para mawala ang ug mahatag ang ilang mga kinahanglan. Mao ni gikuan sa atong ebanghelyo karon. Mao ni ang invitation sa atong Ginoo karon. Kay kung kinahanglan na ang kanang kuano, daghan gyud tag mga kanang rason nga dili ta makahimo. Moingon ta nga, Father, daghan mi kinahanglan pod. Nanginahanglan pod mi. Unya kung kaning naa sa akong bulsa, kung akong ihatag, asa naman taon pod mi kanon, no? Ingana kanunay ang atong hunahuna. No?
Nga kita kun muhatag mawad-an ta. Nga kita mutabang mawad-an sad ta. Sa Acts of the Apostles niingon, it is better to give than to receive. No? Unsa may inyong gusto? Tagaan mo or kamumuhatag? Ha? Mas maayo nga muhatag ta kaysa tagaan ta. Kay ang naghatag, buti pasabot nga kita tagaan og daghang grasya sa atong Ginoo. Buti pasabot nga atong gi-recognize ang blessing, ang grasya sa atong Ginoo. Ug tungod kay do naman tay daghang grasya nga nadawat sa atong Ginoo, kita mo share, mutabang sa uban. Buti pasabot nga ang blessing nga atong nadawat sa atong Ginoo dili lamang na para sa atua. No? Natoy mga uban nga ebanghelyo nga tungod ana, no? Dili lamang na para sa atua kundi para sa tanan. Nga busa kung kita makadawat og blessing, hinaot unta nga maghinumdum ta sa uban. Labi na ang mga tao nga nanginahanglan. By giving, no, we recognize the blessing, we recognize the presence of God, the presence of our Lord in our life. By giving, we have faith in His sustenance. Kita nagtuo nga siya naa kanunay sa atua. Mao nga ang atong ebanghelyo karon nagkuan gyud sa virtue of sharing, no? Nga kita mutabang kanunay. Kay sa atong pagtinabangay, miracles happen. Sa atong pagpaambit, no, dunagyoy mahitabo sa atong kinabuhi. Sa atong pagtabang, dunay malipay. Sa atong pagpakita ug maayo sa tanan, dunay pagtuo nga mausab, no? Sa paagi sa atong pagtabang sa uban, they will have faith, no, in God because of the good things that we have done for them. Kaya unsa man ang atong invitation sa atong ebanghelyo karon, that we will be generous always in our life. Dili ta magduha-duha sa paghatag. No? Dili ta magkuan nga muhatag ta sa panginahanglan sa uban. Kay sa atong paghatag, miracles happen in our life. Na hinumdum ko dito sa akong parokya nga gigikanan dito sa Pangasinan, nagnami ka ng simbahan nga gihimo gitukod, no, nya do na pay dako nga kinahanglan. Unya tungod kay pandemic lagi, dugay na human ang among simbahan. Unya last year sa nalinaw-linaw na ang COVID, nag-ingon ko sa Paris Pastoral Council namo, no, nga magsugod taw ka ng fundraising para sa atong siling, kay dako ra ba itong siling daghan ni kinahanglan nga atong makuan nga pundo. Unya nag-ingon sila, Father, lisod yun karon kay kanang pandemic, basig walay mang hatag. So ningon ko nga, sige lang, no? Kung ginsay muhatag gikan sa ilang kasing-kasing, ato lang dawaton, dili lang nato pugson. Basta magsugod ta karon. No? Unya sa pagkuana, naabaya po'y na raise, no?
bisan dili dako kaayo para masugdan ang siling, no? Pero naay niabot ni sulod sa kanang kuan para at least dunay ginagmay para makaipon, no? Ginagmay kung maipon to, mudako baya pud to, di ba? No, so after many months, no, nga pag fundraising, no, nakaabot mi og kanang kuan para masugdan ang siling. Unya sa nasugdan na ang siling, naay ning hatag og dako-dako para at least, no, gamay na lang kulang, no. Unya karon hapit-hapit na gyud na human. Buti pasabot nga dili to siya mahuman kung wala to pagsugod sa mga ginagmay nga gipaambit sa daghang mga tao. Diba? Nakita nato ang kanang kuan nga kung kita maghatag sa ginagmay gikan sa atong kasing-kasing, layo gyud or dako gyud ang maabot. Then miracles happen. No? Ang miracle sa atong ebanghelyo ngayon nang nahimo sa atong Ginoo nga gipakaon niya ang daghang tao, mahimo sad na nato karon. No? Kay naman nato ang Ginoo, unya kita iyang gihatagan og kanang gahom nga kita upaambit sa mga ginagmay nato nga blessing nga gikan kaniya para mahatagan og kanang kuan ang uban. So invitation po nato karong tanan, no? We share our blessing sa ginagmay nato nga gipaambit, dako ang mahimo niini sa atong kinabuhi o sa tanan. Amen. Manindog tang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga nakagrahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa mga nakita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala kay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usa ka kiniya sa Amahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan, tungod kanato mga tao alang sa atong kalawasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato.